Ilahang kapital. Pagtuo ra gyud mga igsoon. Kay ang parir sa Jericho, dili gyud siya, imposible gyud siya malumpag. Imposible gyud siya nga mapukan. Pero dunay instruction, specific nga instruction ang Ginoo ngadto kang Josue. Unsa man nga specific nga instruction? Mulibot sila sa makapito. Pero first day up to 6 days, tuyok lang sila. Uban sa budyong sa trumpita. Ang magpabudyong sa trumpita, mao ang mga saserdote. Ang magdala sa arka sa tugon, ang mga saserdote. So tupa sa pagtuyok nila, walay usa ka pulong nga magagula sa ilang bakbak. Walay tingog nga magaguwa sa ilang bakbak. Meaning to say, tingog ra gyud sa trumpita nga ilang malunggan. Ato, ya pagka-kapito ka adlaw, mutuyok sila 7 times. Nya sa pagtuyok nila sa 7 times, dunay kusog nga tingog, lanog nga tingog sa trumpita, ikapito nila nga tuyok. Nya pag makadungog ang mga katawhan sa last nga lanog sa trumpita, ang buhaton sa tibuok nga mga katawhan mao nga mosinggit sila. Sa pagsinggit, mao to nga nalumpag ang Jericho mga igsoon. Salamat sa Ginoo mga igsoon. Na kung atong ipaklit ko sa sabnis, atong espirituhanon nga bangin, ang Jericho mao nga dako kay siya og spiritual threat sa tuang kinabuhi. Tungod kay ang Jericho dirita malumsan, dirita mapriso, wala tay kagawasan. Mao nga kinahanglan nga lumpagon kini. Kabalo na ta mga igsoon unsa itong lumpagon aron na duna tay kagawasan. Salamat nga mutuo lamang nga ang Ginoo magabuhat niini. Uban sa pagbuhat, dunay pagkamatinumanon nga subay sa iyahang balaod. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga dili pagdulahi ang tanan. Nya, ang pagkalumpag sa Jericho, dili siya pwede nga individual. Dunay hiniusa nga pagbuhat, hiniusa usab nga pagtuo, ug hiniusa nga adunay kalinaw sa kasing-kasing. Unsa man ni mga igsoon mao nga adunay hiniusa nga mga pag-ampo. Pag-ampo alang sa kaluwasan sa tanan, alang sa paglumpag niining Jericho mga igsoon, tungod kay matag adlaw duna tay struggle, duna tay Jericho nga ginatubang. Kay kaning Jericho, after nga nakatagbog ang Israelinon sa Jordan River, kini ang first city nga ilahang gilumpag. Nya dili man sila makaangkon sa yuta sa Kanaan, pagpahimulos sa kadato sa Kanaan, kun dili nila malumpag ang Jericho. So motoy instruction sa Ginoo, another nga kahigulungan nga gibuhat sa Ginoo mga igsoon. Bisan sa ato ang bahin, dili ta makaingon ba nga imposible man kaayo ni mahitabo, pero walay posible diya sa Ginoo mga igsoon basta ang ato ang pagtuo diha ra gyud mo focus ato bangan sa Ginoo mga igsoon.